Kaya nga no, patay si Kristo, gilubong dito sa Jerusalem, kanan gigwardyahan. Anya dahil diretso naman ka sa history sa Pilipinas nga dito sa Luneta. So libog ka ko pero Sunod mapatinaw na siya. Patinaw na. Sige, salamat kay Brad Julie sa imong gi-share. Dayan akong i-welcome po ang atong senior sa CFD o kauban nato sa Roman Catholic Church, si Brad Silbert Dundiano. Brad, may to Brad, aming hapon Brad. May hapon sa tanan ato sang hangyoon ang kuan na maghilom sa kaya makapokus ta sa atong ipaambit no. Pambit oh. Saan idiretso na Sige Brad, fire. Okay. Ako sang i-remind no ang matag-usa nato. Aning gipahayag ni Apostol Pedro nga mo'y gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit sa ikaduhang Pedro 1:20. Knowing this first, that no prophecy of the Scripture is of any private interpretation. Sakto. No prophecy of Scripture is of any private interpretation. Unsa may buot ipasabot ani? Private interpretation. Gi sa ibot pasabot ani kay kung pangutan-on nato matag grupo, wa gyoy mo angkon nga private interpretation. Pero bawal ni sa Christian teaching kining private interpretation bawal ni. So kay bawal man ni, so siyempre common sense kung moangkon ang atong grupo nga tinuod, di gyud moangkon nga ang ilang interpretation private. Kay kung moangkon sila nga ang ilang interpretation private, bot pasabot dili gyud sila mao. Kay bawal man ang private interpretation. So kung moangkon ang matag grupo nga insakto sila, so ilag yung i-deny kung pasanginlan sila nga private interpretation na ila. I-deny gana nila. Kita pong mga Katoliko, i-deny man po nato ni nga private niya to. Nakaroon kay Katoliko man ko, nganong nagtuo ko nga kining interpretation sa Katoliko dili private. Yes, kay private. Ngano man, kay unsa may bali aning private interpretation. Kay ang bali aning private interpretation mo may correct. Mo may correct. Ang bali aning private interpretation kung tun-an gyud nato ang mensahe sulod sa Biblia, authoritative interpretation. Kana bang ang interpretation nga with authority. Importante man ni. Nya didto nato ni gibase sa Roma 10:15 nga nag-ingon si Apostol Pablo nga unsao man nimo pagwali o pag-preach kung wala ka gipadala sa laing but ipasabot ana sa laing word, laing mga pulong, unsao man nimo pag sangyaw kung wala ka gi-authorize. Mao na nga asa man ni gikang pulungan ni Pablo? Nga kinahanglan gyud ay ipadala o i-authorize. Nga mubalik ta atong paghatag og authority sa Dios ni Kristo sa iyang anak. Katong niingon si Kristo sa San Juan 20:19-23. Katong niingon siya nga maingon nga ako gipadala, take note ha, maingon nga ako nga gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo katong iyang mga apostoles. So sa laing pag-istorya, sama rang niingon si Kristo nga maingon nga gi-authorize ko sa Amahan, ako usab mag-authorize ninyo akong mga apostol. Mao dyan na Brad, mao dyan na. So mao na. So karon, ato pa authorize ang mga apostol. Ang ilang interpretation dili matawag og private. Dili yun. Authoritative yun. Yes, correct. Then ang pangutana na pud karon, uy, wala naman ang mga apostol. Kana. Sa atong panahon karon, kinsa man ang gahuputan ng authoritative interpretation? Apostolic succession argument gikinahanglan. Yes. Daghan na bang muli kay ani kay di man sila ka plastar sa ilang grupo nga apostolic. Ang pundok nga nasumpay sa grupo sa mga apostoles, naa nila ang authoritative interpretation. Yes. Yan ilang authoritative. So kung ang mo interpret gawas aning grupo ha, private na na. Yes, private yun. Ug mo na gibawal nga gipasabot ni Pedro. Private interpretation prohibited, no? No prophecy of Scripture is of any private interpretation. So dito tas authoritative.
Padayon ta. Okay. So, wala po siguro musupak nga ang interpretation nga hiniusa sa mga apostol sama atong Council of Jerusalem, wala po siguro musupak nga authoritative to. Di ba? Oh, kay ang private kana mang mugawas sa ilang grupo nga interpretation. So karon ang pangutana sa atong panahon ron kinsa lagi ng authorized, authoritative. So atong subayon ng atong grupo kung sumpay ba ni sa grupo sa mga apostoles. Yes. Nakaroon kay maulagi na may authority ang mga apostol, ang pangutana giunsa man po nila pag-authorize sa ilang mga successor. Wa may laing paagi sila mag-authorize kana mang pagpandong sa kanang ilang kamot ngadto sa ulo sa ilang tagaag authority nga karon gitawag nato nag holy ordination. So kung ang grupo nato nga muangkon nga naa nato ang authority, kailangan makapakita og historical evidence nga kanang paghatag og ordination sumpay gyud na atong paghatag og authority sa mga apostol. So karon tagsa-tagsaon na to, tama lang sa mahibawa na to. Kining INC, kanang ordination sa ilang pagkaministro connected ba na sa paghatag authority sa mga apostol nga to silang sumusunod? Dili gyud na connected. Klaro, dako kayo putula na. Klaro kay na. 1914 go nagsugod ng grupo ha. Ah. So bipura na mga tuig, pila ka tuig. Dapat to ba og Putol. ana o Oh. ano ka na mayato Di- sa bayan. ditong Tatay Felix Red connected. Angkot mo Oh. niabot si Manalo. So mauna kana nga premise, makaingon ta nga awala gi authoritative interpretation ng INC. Matawag gyud og private. Private. Kay Private. dili man masumpay. Oh. Dahil pras aning ila pong Yuli. Ilasang ipamatuod nga kanang ilang grupo sumpay sa grupo sa mga apostoles parang makaingon sila nga authoritative ilang interpretasyon. Ang Adventist kanang kang Illinois sa atong pag-research sa history gasugod na 1863 man. Ah. O 1863. 18. Oh. Oh. So, di gihapon makonek. Kang Peter Tansi nga si CF sa akong nahibawan 1984. Diri na nasugdis Pilipinas. Di gihapon makonek. Pero nag-claim ra ba nga gi-commission ng grupo ha? Bisan lang kana galing word nga pag-commission nga ilan ang giangkon. Mm. Pasailoan lang gyud ko, no? Kay claim ra gyud. Dili gyud kanang paghatag og authority nga kadtong gihatagan og authority ni Jesus kay ang ilang pag-claim nga gi-commission ilang grupo tungod kay gatudlo sila Biblia. Sakto ba na? Nga tungod kay gabasa kag Biblia, nagtudlo kag Biblia, moingon na din kag gi-commission ka, pagkadaghang gahimo na. So, kung mauna, mainsakto day na, so pwede po day ko nga magpalit kog Biblia, maghimo po kog grupo, magtudlo kog Biblia, gi-commission na po day ko. Pwede ba Brad mo? Oo, lagi na, oh. Sumbay ko anay mo kan. Sige, Kay bro. mingon mo na lang nagtuon sila ang Biblia. Oo. Pero kung imong ayohon pag subay ang Biblia, kana sila wala magtuon sa Biblia, dito silang principal pastor nagtuon. Isulti man ni Pula Lima ni nila ni kuan. So karon, Brad, mao ni. Kay dili man sila makonek Yes. sa grupo sa mga apostol kay wala may apostolic succession ang ilang grupo. Mm. Katoliko ra man gyud bisag unsaon. Mo nang automatically ang ilang interpretation gyud private which is Correct. gibawal sulod sa Biblia. Iwala. Og nganong gibawal man gyud na, take note ha. Mm. Nganong gibawal man gyud ni Apostol Pedro na kanang private interpretation. Yes. Kay kahibalo siya nga kung private interpretation atong gamiton, dili kita mahiusa na. Dili ta mahiusa. Kay nganong dili ta mahiusa na, kay magpataka na bisag kinsa no lang mo interpret sa Biblia, bisag mo tay authority. Ah. Tanawa ron unsay nahitabo nga dili ilang i-deny nga private interpretation ng ila. Sa to pa mo kompetensya sila kay sakto lagi sila. Correct. Unsa may nahitabo ron? Di ba nadaghan ang relihiyon? Relihiyon. Wa ta maghiusa. Sila Kay- pa gani mismo Brad, wa nakiusa. Oh. Sila mga So, deportista. Unya makaingon jud ko nga kanang ilang teaching gani nga Bible ra gyud, sola eskriptura, tamis kina paminahon, mura bag babae bang matahom. Pero deceptive. Nga naman kay kana nga teaching dili na makapahiusa ang prueba nato ana tungod kay ang mga nisukol tanan sa Katoliko wala yun maghiusa. Wala. Brad, Di ba? pwede Oo. ba akong sumpayan na? Brad, Sige, sige. pinagis pagbasa ni ang kuan. Ezekiel. Sige. Ningon diri ha sa Ezekiel 13 versikulo 6. Mini ang ilang pananaon ug bakak ang ilang panagna. Nangangkon sila nga nagsulti sila sa akong mensahe apan wala ko sila ipadala. Wala ha. Klaro kay na ha. Wala Dayon ko sila ipadala.
natuman pag yun na katong akong kanunay yung balik-balikon katong gipamulong ni Isaiah sa 5:20 nga ang pasumbingay ato nga kana bang itom himong puti ug ang itom himong balihon ba ang puti himong itom ug ang itom himong puti. Hinong dili gyud na siya og literal nimo na dili na pwede kay ang itom ang gyud ang puti man gyud. Pero ang gipasabot ni Isaiah ana nga pinasumbingay nga but pasabot maabot ang panahon nga naay mga tao nga ang insaktong pagtulunan isipon nilang sayop. Di ba? Unsa may example, ako naman yung gidiscuss po dito sa plaza katong exposition. Unsa may example nga pagtulon ang Katoliko nga ilang himuong sayop. Unya mo nilang mauna himuon nilang tinuod sakto. Para sa nang kanang magnudlo sila nga mubiya sa Katoliko ang matudloan nila. Kinsa man ako. Para nila sakto na nga ang ay biyaan din ning Katoliko. Kay ug mawali sila ang resulta gid mubiya ang Katoliko. Ang pangutana sakto ba na? O para nila sakto kay mo may ilang gusto man sila nga mubiya ang mga Katoliko sa Katoliko aron moadto sa ilang grupo. Ang pangutana sakto na. Sayop gyud na. Kung moadto ta sa Biblia sa 1 Juan 2:18 hangtod 19. Wa mailang grupo nga sumpay sa grupo sa mga apostoles. Kini naman Katoliko. Sa to pa mauning grupuha ang giingon ni Juan sa 1 Juan 2:18-19 nga ang bubiya ani Antikristo. Di ba? Libiya kay dili sila sakop na sakit kay na, Brad, kung muingon kag hala, Antikristo day ko kay nibulag man ko sa original church. Nagtuon man kog Biblia, nagwali man kog Biblia. Duha ka klaseng pag-define nimo anang Antikristo. Ang unang pag-describe nato anang Antikristo kana yung intentional. Kahibalo ka nga dili na tukod ni Kristo gid imong simbahan. Yes. Nya nisupak ka sa tinuod mo na gitawag og intentional antichrist. Kahibalog yung ka nga dili gyud na tinuod imo nya ang padayon gyud ka mo na intentional ang imong pagka nabulag. Pero kung nabulag ka kay wa lang ka kahibalo ba nga nasayop di ka. Kana bang katong gingon nimo bro nga honest mistake. So antikristo gyapon ka pero indirectly. Yes. Madili ra na bugat kay blind man ka. Kana ba honest boy? Honest mistake dili ka sa moral philosophy, dili ka guilty kay wa ka kibalo. Mo bitong kita mo may mong namathan ng bata. Masumpay ko. Pero nganong antikristo gyud ka nga indirectly bisag wa ka maguna-una nga antichrist ka tungod kay ang imong grupo nakigbatok man sa original church. Original case. Then si Kristo pod di siya gustuan ng panagbahin-bahin. Gusto siya nga mag-usa ra kita. Unya ang iya ra bang structure sa panaghiusa si Pedro mo iyang unang gihimong universal pastor. Yes. Di ba katong taliabot na siyang mukayab sa langit kinsa man tawhana. Ang iyang giingnan ati man na ako mga karnero. Kay kanang tao nga ingno niya nga binla niya sa sugo nga ati man na ako mga karnero bot pasabot siya mo'y gihimong representative sa trabaho ni Kristo. Akanang mo duwala. Sige mo trabaho sa naa dito tanang mga apostol pero nganong si Pedro mo iyang giingnan ati man na ako mga karnero. Therefore, si Pedro di ay mo iyang representative kung wala siya diri ang iya personal presence. Nya kinsa may gatudloan aron. Nga kanang katungdanan ni Pedro mao'y silbing universal pastor o executive minister sa atong term ron pope. Leader. Kinsa may gatudloan na Roman Catholic Church. So tanang mosupak ana nga pagtulon ana gisubli nato ang gihimo ni Lucifer sa dihang nirebilde siya sa authority sa Dios. Maingon. Kana yun. Mao gyud. Klaro yun. Kay ang salabya ni Lucifer mao ang pagrebilde sa authority sa Dios. Unya nganong kanang mosupak ta sa authority sa Pope o kanang authority ni Peter. Sama rang gisubli nato ang gihimo ni Lucifer. Kay ngano sa pag-ingon ni Kristo nga maingon nga ako gi-authorize sa amahan o gipadala sa amahan ako usab nagpadala kaninyo. So, kitagaan niya authority mga apostol. Din si Pedro, mo iyang gibinlan anang Yahweh. Nga nagpasabot nga siya mo silbing kanabang mayordomo. Kanang prime minister. Nga giingnan niya, ang imong idili, resyuta, idili sa langit. Ang imong itugot. So sa ito pa, kining authority ni Peter, kinanglan sundo na ito ni. Yes. Katulik ko rami katuluan na. Unya, kung kanang katungdanan na mabakante, buhat 1:20, dunay mo puli. Samas katungdanan ni Judas na bakante, pulihan. Nasamot na ning katungdanan ni Pedro kay holder of the keys of the kingdom. Di ba? So, ang pangutana karon
Kinsa may nakapuli sa katungdanan ni Pedro sa dihang nabakante, dili na matubag og Bible alone o sula eskriptura kay way listahan ang Biblia. Di ba? Way listahan ang Biblia kung kinsay nakapulis katungdanan ni Pedro. Mauna nga hubot so din ta. Sa Living Bible, read the history books and see unsa mga referensyahan nga nagbutang og listahan sugod ni Pedro. List of popes. Yes. So naa ang authority sa mga popes. So ang musupak ana mo rebelde ana ang authority, gisuble ang gihimo ni Lucifer sa dihang nirebelde sa authority sa Dios. Nganong makaingon ta na tungod kay ang authority sa Dios na ni Kristo. Diyan iyang gibilin po diha sa katungdanan ni Pedro. Unya ang katungdanan ni Pedro salo-salo sa mga Santo Papa. So kung musupak ta ning authority, rebuilding the thing na to. Rebelde yun. May lang lagi og honest mistake. Kaysa moral philosophy, dili ka guilty. Dili guilty. Pero kung kahibalon na ka kayo, nakahibalon na taron, mubitaw mga si Ifli gani magwalay gyud ani. Kaya aron makabalo sila para mag-guilty sila. Di ba? Oh. Sila may- Murag na naghinumdum ko atong nagkuan ba nako ba nga. May payo ako kadungog anak brad. kay nakadungog na ko nakahibalon ako nya. Bugat na, Di ba din ko siya. kanahan Katoliko kay ganahan akong protestante. Wala na milabot ana inyo na sa Dios. Sa Kung ganahe ra din na. Oh. Bugat naman ang din siya. Basta kaya nakabalo ka. Mauna nga, kung magpadayon taan ng private interpretation, bisag klaro kayong supak na, 2 Pedro 1:20, na, mauna, ang mahitabo na to, nga magsige lang yung Nagil po tagsupak-supak na. sa Ano yung Katoliko. ipangingon ko yung hingan na. Naas Bible nga, ingon nga, kanang kuan, kanang ingon sila nga, kay kalipay man ninyo, nga mudawat pangimbisan kinsa. Naas Bible ba? Naas buhat mo siguro to na. Ikalipay nila, nga, kana bang ikalipay niya, mga mudawat sila bisag kinsa, nga magwawali, bisag wala, dili konektado sa simbahan nga, gitukod ni Kristo, ilang dawaton, kay kalipay man nila. Mo na ni tabo, brother. Oh, Naas dayon. Bible. Unya, ug magtudlo ning simbahan na, kung naa siya truth, kay naaman tayo truth, ang yawa, mangitag paagi nga, iya yung balihon. Nga, may og sayop lagi na. Para sana lagi yun. Ang gitudlo yun sa simbahan, sa basihanan sa pagtuo, ang pilar na to sa atong pagtuo, una, Biblia. Biblia. Pero wa man masuwatan sa Biblia, na may kanang unwritten. Yan ka na bang giingon ni Pablo ba sa 2 Thessalonica 2:15, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinagigwali nga binaba. Oh, sulat. Sulat. Sa to pa ang word of God dili kay sulat lang. Munang kanang sula skriptura, palsos na gyud na. Palpak. Kay ang giingon ni Pablo, sulat, gibinaba naman lang. Pero malagi, isulat na kanang gisulti ni Pablo, pero naman po na sa Biblia sa gisulti. Di po nato kaingon nga ang Biblia wala di kay wala man gini. Wala tanan sa Biblia gyud. Si Pablo na gyud nagpasabot ana nga barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, Yes. pinagig wali nga binaba Binaba. o sulat. Ang sulat kining nas Biblia. Oh. Nya katong gibinaba kisa min kahibaluan na. Di katong grupo nga sumpay sa mga apostoles. Binaba. Sumpay yun sa. Alang-alang og Ang ganang kapadayon na to, Brad. Mo yung nakabalo. Oh. Yan. Mo lagi Grupo, ka prasa dyan. ng issue bitaw sa bautismo. Nga moingon sila nga, yun sa magid pagbautismo sa Kristo. Ah. Gitusma ba gyud to? Mm. No, ug mutan-aw tas Biblia, may video ang Biblia. Di na itong makita, giyon sa pagbautismo sa Kristo. Then, mo argue sila, mayon sila nga, giklaro yung kunong gitusmaw kay nihawas mas tubig. Ayhon ko na itong basa ang Biblia, kung kanang paghawas sa tubig, apil pa ba sa bautismo? Pagbasa kay, human na bautismo si Kristo, ay siya mihawas sa tubig. So katong paghawas sa tubig, dili ito himong ebidensya nga gitusmaw siya. Kaya wa naman tilabos bunyag. Ang Giingon gud. important kanang bautismo. Pag human bautismo si Kristo, mihawas sa tubig. Yes. So katong paghawas niya sa tubig, wa na Wa ilabos ilabot. bautismo. Correct na, Ang correct. pangutana, giunsa man siya sa pagbautismo. Di lagi na matubag kay way video. Naman po sa Oh. Biblia, Brad. Oh, Na- walay video ang Biblia. Karon kung moingon ta nga ay gitusmaw gito, awa di lagi maklaro lagi. Ug mingon po ta gibo, di gihapon maklaro. So sa ato patabla. Pwede Kung, man na- kung mahawa po ka, Brad, hawas mang gyapon ka na. So, di Oh. yung klaro. Ang Di iyang ba, paghawas, bot pa sa bot ba? Insakto na imo, Brad, nga ingon nga ni how as wala nila bot. Kaya nga no, naman na diri sa Biblia nga aningon si Kristo nga kinahanglan magpakatao mo pag-usap pinaagi sa tubig o espiritu. O, mga, kana raman dyan ang gikinahanglan. Yung elements sa bunyag. Ang option gyud nga dapat kadto gitudlo ni Pablo.
kung dili na gali makita sa gisulat, dito sa Dito sa tradisyon tradisyon. gawa na masulat. Tradisyon. Oh. Oh. So ang labing nasayod gyud giun sa gyud pag bunyag si Kristo katong mga tao nga tuwa dito. Eh. Sa to pa tradisyon. Ipasapasa man na nila. Okay, nakakita ang man sila. pasa-pasa gud nga tradisyon niya kanang gitawag og bunyag. Bunyag man. Dili lang kay bunyag, usa lang na. Oh. Mao na nga kung giun sa pagbunyag si Kristo, di siyempre ang nakabalog yun katong nakakita. Yes. Atong higayon na. Nya karon, unsa mang grupuha nga ang ilang tradisyon masumpay gyud sa tradisyon sa mga apostoles. Kung katuwa na di katoliko man na kay May lain na yun. wa may laing grupo nga ang iyag yung existensya sumpay gyud sa mga apostoles, katoliko ra man. Sakto. Kay kung moingon kag CCF, ay tinitipura mo nagasugod. Ano sa man siya na tao? Nakahibalo ba siya atong giingon ni Pablo nga wa na masulat? Wala. So ang kasaligan kung magisgot tag tradisyon katoliko kay ang iyang existence sumpay kita sa mga Sumpay. apostoles. Ang Siya man patay, ang nasayod patay. sa wala na masulat Oo. sa mga apostoles. Mana mo ko dan sila po brad nga kay kamong gud katoliko man no nya mo nang giangkon ninyo. I'm proud to be Catholic. Oh, pareha ra pa na silang giingon nga kuan kini ang kana lagi ko nung otoridad Oh. sa kuan kining gibutang sa kuan Bible dili ni jud kuno kay na necessary mo puti ako na dunggan atong Assembly of God nga na istorya nako. Kay unang-una ko no ang sa kuan lang kay na ang pag hisgot sa Biblia bahin ni Pedro wala man jud kuno naklaro nga ang mga sinauna nga Kristiyano mo jud na pagtuo karon binuhat na lang kuno na sa Katoliko nga si kuan kay ang Pedro jud nga gituhuan jud kunong labaw sa una atong klarohon nga atong panahon nga naglibog silang San Pablo kung unsay pangbuhaton naaman jud to sa kuan Act 15:6 ning duol jud sila didto sa Jerusalem Council nga gipamunuan ni San Pedro. Yes. Oh, pag-abot pod sa kuan kay nang Act 15:21 ba to? Giklaro po dito nga si San Pedro yun ang may desisyon pagkahuman sa taas nga lantugi gidesisyonan ni San Pedro. So klaro Yes, nga gikan pa correct. sa unang panahon gitanaw na yun sa mga sinaunang Kristiyano nga si Pedro ang nangulo yun sa iglesia nga gitukod ni Yes, sama Hesus yun. Kristo. Di, ana Ang po. atong klarohon kung dili lang ba ang mga Kristiyano sa mga sinaunang Kristiyano ang naghatag og importansya ani. Gani sinaunang panahon naapod tong sitwasyon sa Act 1913 nga ang kini ang ngalan ni Jesucristo gigamit pud nila atong pito ka lalaki nga pagpapahawa sa yawa sa atong lalaki Yes. nga nayawaan. Mm-mm. Pero gi-question siya sa demonyo nga wala ko kaila ko ni Kristo, kaila ko ni Pablo kay ang pagkuan mo ko pagpapahawa sa demonyo gianaman nga sa ngalan sa Ginoo nga giwali ni San Pablo. Ginibali siya sa demonyo, kaila kong Kristo, kaila kong Pablo, pero wa ko kaila ninyo. Sulak-turay pag-istorya, giklaro sa demonyo nga wa mo'y otoridad nga magdalaan ang ngalan. Yes, yeah. Di, O kung sino itabo atong kuana, kaya na ang pag cast out nila sa yawa, sila mismo ang gikastigo sa yawa. Sulak-turay pag-istorya, wala onore sa yawa ang otoridad nila sa paggamit sa ngalan ni Hesukristo o sa ngalan ni Pablo. So yung anak, importante, maskin pag magsangyaw ta, kung wala siya otoridad, walay pulos, di gani makapahawag yawa gani kastigo siya, gani sila na ganing pito may kastigo hinuan, imbes sila may magpapahawa sa yawa, masking nagamit na sila sa ngalan ni Hesukristo. ana man ko lang ebidensya yung dako ana no. Bisag karon subayo na to daghang mga nangaging mga leader sa mga sikta. Nadto gyud sila sa Roma og isusi gyud nila og tinuod ba gyud nga didto ba gyud gilubong si Pedro. Didto man gyud kanang Yes. misahan ni sa Pope karon. Okay. Naa gyud na sa Sakto lubong. yung gana, bro. Oo. Mao na dia. Mao Karon na mo na nga. buhing ebidensya nato mga Katolik. So, authority unites us. No? Yes. Kung Tinuod. mapasakop kita sa tinuod nga nay authority, mausa kita.
Pero kung magbuot-buot tag ato, kanaagong magdili na ta magparehas og interpretation, dili maguna sulbaron og ato-ato lang. Oo. Tinuod. Sa Biblia gyud, ang ilang paagi kung magsulbad sila og disagreement, mag-meeting, council gyud na. Yes. Katong Council of Council. Jerusalem, di ba? Dayon baling debate ato. Di ang katapusang misultis human sa taas kalang tugi si Pedro ang tinugyanan si Yahweh ang silbing pope. Nya, history repeats itself. Kining simbahan na sukat pa sa una kung magdebate na gani, magpatawag yung nag-council. Klaro mo yung nag-isulti ni San Pedro yung sa kani adto sama ko kaninyo. Dana mabasa na to sa buhat mo siguro na. Oh. Kani adto sama ako kaninyo pero karon murag ito iyang ikuan nga do na siya authority. So, authority okay, nga. mo ni atong ipahinumdum gyud sa tanang nagtuon og Yes. Biblia. Nga, mga tao man ta nga makasabot man ta ana nga sa atong mga personal nga interpretation, di kita magkatakdo. Pero dili wala na gitudlos Biblia nga sulbaron na to ato-ato lang. Mo. Nga mo tas kwarto din bas ni Felix Manalo sa to wa ko ni kaon igiinan niya ang asawa ay kog basa hilabti dire kay magbasa lagi og Biblia. Then pag human mo ingon mo dig sugo siya. Muklim na Oh, dahil dili na mao. Isugod. Ang eksakto gyud ana kung magdili na kita magparehas og interpret atong pangtawgon ning kinsa nay authority para sa gibuhat sa mga apostol, di ba? Katong mga apostol tanan puros man tunay authority, gamiting sila. Gadibati sila din human sa taas nga lantugi ang Chief Ang Justice namuno. bale si Peter kasi siya may gitugyan si Yahweh, siya mo final say. Ana yun. Mura na siya Supreme Court nga ang Chief Justice mo katapusang musulti. Di ba? Unya, kinsa may Chief Justice sa mga apostoles, di siyempre si Pedro kay siya may gitugyanan si Yahweh. Oh, so mao na nga kadtong Council of Jerusalem pattern na sa atong mga council sa Katoliko. Ana yun. Oh, di ba? O para sa atong gidibatihan pod sa ikaupat nga siglo nga nadoy pare nga ni supak sa pagka-Dios kato si Arios. Di ba council man to katong nga council Council of Diseya ba to? Kung Amara na. ako kung masayop nga dito gi-condemn si Arios nga giino sa sayop lagi nang imo. No, di tingog ang leader dito nga sayop ka di gi-condemn tong teaching ni Arios. Sumo na nga nidaog yun ang teaching nga Diyos si Kristo kay since the start bisag sa Biblia klaro man na. Oh. Then gibanhaw lang ni Felix Manalo. Nya daghan ra ba pong nito. Di ba? Pero ang iyang pamilya ra do, yun yan ang patao. Alam ko na sa Nagpamiling Bible ko lang Katoliko yan. ang iyang Kay pamilya. kalipay man ninyo pagdawat sa bisan kinsa nga magwala ninyo lahi nga sa amo sa ilang giwala sa mga apostolis. Mao na nga sa akong kabahin bro, naman po ko'y personal interpretation. Nga posible masayop ko. Pero sa protocol of authority, dili ako may matuman. Kung kontra na ko magisterium na gani, mo luhod ko. Ana. Yes. Kay- Submission. Exacto. Protocol man. Dili mo na kay kung pananglit og magtuman jud ako di ako mo nilabaw na ko sa Labaw na ka sa Magisterium. Maingon. Oh. Unya ang magisterium na ba una mga apostoles pinanguluhan ni Pedro. Ang successor mga obispo pinanguluhan Santo Papa. So ang ilang hiniusang interpretation mo ay silbing final. Yes. Nakaroon kong mayon ko gasayop na inyo ako may correct di mura na kog yawa na pod. Pero, Katong Lucifer na nagikumpetensya sa Dios. Oh. Before to sila nagkahiusa, sila tanan nakasabot yun sa unsay mensahe sa ilang leader. Nakasabot sila. Ang- Nagikan yun sa authority. Oh. Oh, Council. Yes. Ang nahitabo ro lain man. Pagbasa ni Peter Tanchi, lahi mo diya. Himo po siya iyang grupo. CCF. Pagbasang Kibuloy. Primero na Pentecostal na ito. Naghantong taas ko istorya ni Kibuloy day. Pastor nas Pentecostal primero. Daghan sa naghimo na po siya iya. Ang mura pag si Ina Felix na may Manalo, technique Rad. naman. Si Felix Manalo nagbalhin-balhin og relihiyon din. Katapusan sa barista. Sa barista. Oh. Then mo na din tong niadto siya sa lawak lagi ko no. Oh. Ayo ko labti niya nagbasa. Nagtudlo naman naglahi na pod. Oh. Inana man tong style. Kato pasiradaan niya ang kwarto kay sira na dito magbasa sa kato personal interest kuno to kanang moto kaugalingon yang kanang interpretation na gito. Oh, Klaro atong timan-an nga atong Act 1524 sa Council of Jerusalem ang usasa ni submit didto si San Pablo. Yes, Nga oh. Ginoo jud mismo ang nagpadala og siya jud mismo gadeklara nga sa kuan balaang kasulatan nga nakasiguro na siyang luwas siya. So gusto ta maduol ta sa sitwasyon ni San Pablo nga maluwas pud ta, dili ta magsupak-supak sa proseso gisunod ni San Pablo. Si San Pablo ni submit sa Council of Jerusalem sa mga namuno
sa simbahan. Dili wala siya gagamag yang kagulingong interpretasyon. So sayop ng magbasa-basa ng tag Bible bro, Sayop. din mayon yung tukod itag grupo na to. Mayon. Dili gina mao. Kana Hindi na magtukod, kana Og pagtukod. naabot naman ta sa tong oras. So grabe ko mainiton na to nga hapon karon. Salamat kay sa mga gapartisipar. Salamat kay sa mga ning kuan ning ari og ning tampo na to karon og sa sunod na pod nga higayon sumasama gyapon nga oras ug susama nga istasyon sa numero 1 nga DXDR RMN RMN Dipolog. So sa sangka sa kamatuoran kini ang inyo ang host nga nagingon kaninyo sa Dios tang ang pagdaig og himaya. Karon ato lang ipakuan po sa atong mga naminaw karon nga og doon na may interest nga kada programa na to na may interest nga mo participate, tawag lang mo diri na mo. Tatak RMN. You must keep your mind on the objective, not on the obstacle. Ika nga ni William Randolph Hearst. From a law student to bar exam until I became a lawyer, grabe talaga ang